Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, si on a Cathy Kisses on Air. Apay na mga higala no, adlaw karon nga, samtarong adlaw Pizza 7, no? Pizza 7 na kini sa bulan sa Agosto, no? Tuig 2025 o adlaw karon nga Huwebes, no? Kumusta naman mga higala, no? Nang hinaot ako nga na kamungtanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamudtuhon. Boy no? Ato dahil nga timbayaon mga higala o mayong mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang atong mga igsuon nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Abay na mahigala no, ato di ay nga timbayaw no sab og mayong mudto ang akong mga classmate no, si Father Obing Masyon, si Father Dami Hirami, si Father Tonton Arnaiz. Dito sa Cebu, of course, ang akong mga classmates sila si Father Kipling Agravante, no? Father Joseph Anore, si Padre Joseph, si Padre Joey Belsinia, si Father Kining Peter Necesario, si Father Rom Narcas, si Father Glenn Banson, okay, manusab si Padre Mario Atienza, si Monsignor Tingting Angkahas, si Father Rosdel Noel, no? Friends forever. O ang akong mga classmate usab si dito sa Cebu, of course, sa Maasin. No? Pero apelon po nato si Father Oni Rosa Rosso. Dito po sa Maasin, si Padre Dudong Cordobes ug si Father Samuel Papa. No? Kumusta naman higala? Bino salamat kayo mga higala, no? Nagmalampuson katong nakalabay sa Domingo, nagmalampuson ang seminar sa human trafficking, no? Papasalamatan din nato ang mga panelists, no? Sila si Attorney Kuan, daghang kay mga abogado mahigala, no? Garubo, no? Father Ma'am Garubo o gigamanusab ang ato ang Chief, no? Si Chief Kunag o gigamanusab daghan pang uban, no? Daghan pa kayong uban nga mga himong mga panelist. O, of course, pasalamatan nato si Bishop Julito B. Cortez na mitambong ginusab sa nasangpit niya kanang gitawag na to discussion, no? Kining gitawag na to open forum alang sa kining human trafficking. Of course, pasalamatan ako ang akong mga staff, no? Pinangulungan sa atong lay coordinator, si Sister Luz Estrelianes, no? Gingamanusab sila si Mark, no? O si Mike o si Ranelia. Gimanusab si Angel ang ato ang kining gitawag mga sakop nato, no? Ang ato mga staff. So siya ang magtiayon nga si kining Eli o si Yuyong Mapili, no? Gimanusab si Biki, no? Muna, no? So daghang salamat ninyo ha, o nagmalampuson ang ato ang open forum or discussion, no, or symposium, no, alang sa human trafficking. So wala nga kining human trafficking gud mga higala ato jud ning gipaningkamutan sa atong diocese, kaya ako may in charge na pagkakaroon, no, kining kabahin sa human trafficking, no, kanang kinibitang mang-recruit og mga tao aron nga patrabahoon og mga lisod kay nga trabaho gang may sweldo baka abusaran ingon ana baka na bang murag sagol pod bitaw pangilad, no, kanang dadon bisan imong hayluhon ang ginikanan, dadon nimo ang ilang anak aron kinta patrabahoon sa maayo nga pagtrabaho pero ni sangput hinuon sa kaalautan ingon ni ana, no. So muna siya human trafficking, no, muna karoy ato ang gipaningkamutan nga matud pa masumpo, no, tungod kay usa man kana ka klase sa pagpangabuso sa atong isig kaingon. Mura ba og atong gipahimuslan ang kalisod, gipahimuslan ba ang kalisod sa mga tao. So muna nga gipaningkamutan gina sa atong gobyerno
o pagtambayayong sa simbahan. Nahala no, unya ari kita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon, wala lain kung dili si San Cayetano, no, Saint Cayetan. Abi no kini si Saint Cayetan, Cagatan. Katawo siya ni adtong 1480, no, year 1480. Namatay ni adtong 1557. Usay ani siya ka abogado nga nahimo nga usa ka pare. Noon niya siya maoy sa edad nga 42, no, at the age of 42, atud pa diri sa ato ang nasayran, he founded a hospital for kanang vulnerable, nakadabitang sa ngalan niya dyan, kining incurables, no, incurable. He founded a hospital for incurable disease at Venice. Sought out the sick and poor out of the town. Gipanguha giniya, no. Saint Cayetan and friends decided nga the best road to reformation lay in the receiving the spirit and call of the clergy, and one of them, Pope Paul IV. Nahimo ni siyang founder sa Monte de Piedad, no, Mountain of Piety, non-profit credit organization, and the purpose was to help the poor and protect them against usurers. No, Cayetan, little organization, ultimately became the Bank of Naples with great changes in policy. Nasa ito pa, nilambo kining Monte de Piedad nga gitukod ni San Cayetano og mga kauban ug nahimo gani jud kining usa ka bangko, no, with the Bank of Naples. Okay, no, so karong adlaw mahigala ato nga gipasidunggan ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Cayetano, no, Saint Cayetan. Abi no, arin na tayo mahigala sa atong catechism, no. Ang atong catechism, mga igsuon, kabahin kini kang Mama Mary, you know, kang Mama Mary, you know. Nga naman nga giilan nato si Mama Mary nga atong inahan o gigamanusab usa ka rayna. No, first we will discuss about nganong giila man nato, no, for us, and the question is for us Catholics, why do we proclaim that Mama Mary is our Queen and Mother? No? For us Catholics, why do we proclaim that Mama Mary is our Queen and Mother? Of course, ang una na itong i-discuss kabahin sa itong Mama Mary, no, nganong nahimo man siyang atong rayna. Tungod lagi kay nahimo siyang atong rayna, tungod kay ato man pong giila ang iyang anak nga mao ang atong hari. No, ato kanang mabasa sa Juan Kapitulo 18, versikulo 37. Tungod niini nangutana si Pilato kang Jesus, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, sa Juan Kapitulo 18, versikulo 36, si Jesus miingon, ang akong gingharian, dili iya ni ining kalibutana. Kung ang akong gingharian, iya pa ni ining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta, aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Mas ato pang gisulti ni Kristo nga doon nagisa gingharian. Ang akong gingharian dili iyan ining kalibutana. So sa Juan Kapitulo 18 versikulo 16 miingon si Kristo nga nagipangutana si Kristo ni Pilato, no? Sa Juan Kapitulo 18 versikulo 37. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nagaingon ka nga hari ako, tungod niini na tao umiani ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kabatuoran. Ano, sa pagkamatuoran nga si Kristo usag gid ay kahari. Unya kay si Mama Mary iya mang anak si Kristo. So muna nga nahimo si Mama Mary nga usa-usab ka rayna. Klaro, simple ra na kay siya, no? Kay si Kristo giila man nato nga usa ka hari, no, hari sa mga hari, o ato pod nga giila si Mama Mary nga ato ang rayna. Okay, nakaron arita sa pag-ila kang Mama Mary nga atong inahan sa Juan Kapitulo 19 versikulo 26 hangtod sa 27.
Sa pagkakita ni Jesus sa iyang tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog didto miingon siya sa iyang inahan, babayi, ania ang imong anak. No, unya miingon pud siya sa iyang tinunan, ania ang imong inahan. In other words, gusto di ay ni Kristo nga atong ilhon, nga atong inahan, na isip mga tinunan ni Kristo. Gusto di ay si Kristo nga atong ilhon og dawaton ang iyang inahan, isip atong inahan. Munang ako, moingon gyud ko, dili gyud ko moingon nga Maria ra, no? O sometimes ingon siguro ko Santa Maria, no? Kanang magrosaryo ta. Pero ang ako gyung pamulungon pirmi, Mama Mary gid na. Yan naman, yung mga lagi na gitudlo, mo lagi na gitudlo ni Kristo, no? Nga atong isip mga tinunan, atong dawaton si Mama Mary, isip atong inahan. O dili ka nya para sa ubang mga relihiyon nga makadawat ni ana, dili makadawat ni ana, aw kamura ko dili man kapugson, di man kapugson. Pero hangyo lang nako no sa mga laing relihiyon. Kung dili na malamang ninyo dawaton si Mama Mary nga inyong inahan, ayon na po lang magpasipad igsulti. No, kay masakitan gyud mga Katoliko nga nag-ila kang Mama Mary kay pareho sa gunaog among pasipadan og sulti ng imong inahan. Masakitan jud ka. No, muna akong hangyo ra pud sa mga laing relihiyon nga isip mga kapwa Kristiyano, isig ka Kristiyano, tahura pud lamang likay pud lamang nga inyo ming mapasakitan, no? Kay mga igsuon ra man dagwayta. So muna nga kung mahimo ayaw ninyo pasipada si Mama Mary kay kaming mga Katoliko masakitan gyud mi kay alang kanamo si Mama Mary among rayna og si Mama Mary among inahan. No? Kung ang kuang base ana bisag ikaw siguro, no, kung ang imong inahan among pasipadan, no, maingon mi nga dili mi mutahon na imong inahan, kitaw ra po ng imong inahan, dili dagway ka malipay ana, no? So kami mga Katoliko, of course si Kristo dili pa jud malipay siguro sa mga tao nga magpasipala sa iyang inahan, no? So nga mga kinihangyo lang namong mga Katoliko sa mga laing relihiyon, no? Kung dili naman lamang mo kanang butahod buila kang Mama Mary nga inyong inahan, bisan pa kung niingon si Kristo nga saya mga tinunan nga ania ang imong inahan, ya si Mama Mary giingnan ania ang imong anak, no? Kung dili naman lamang mo maka mudawat ni ana, amo lang hangyo ninyong mga dili Katoliko nga ayaw pa lamang ninyo pasipadi. Okay kalo, no? So kita mga Katoliko, we honor Mary as our Queen and Mother. Ato ginang giila si Mama Mary, isip atong inahan ug ato ang rayna. As a loving son, our daughter, we offer our prayers and supplications for her. No, isip iyang mga anak, no, sons and daughters, doon na gid tay mga pagampo o mga paghangyo, no, naalang sa gikan sa atong mahal nga birhen. Doon na tay mga pagnovena, no, doon na tay mga pag rosaryo, no, doon na tay pilaman di ka misteryo, no, na mystery of joy, joyful mystery, sorrowful mystery, luminous mystery o glorious mystery. Pero doon ako yung mga nadunggan usahay nga mga wala magkadimaong usahay ning misteryo sa kahayag, no? Pag-abot dire sa ang unang misteryo, pagbunyag, ikaduhang misteryo, kasal sa kana, ikatulong misteryo, doon ay maingon pagpaabot sa dili na siya kay proclamation man na of the kingdom, no? Sa to pa pagpahayag, pagpadayag, no, pagproclaim, pagproklama sa gingharian sa Dios. And then transfiguration, and then number 5 in pagkatukod sa santos nga Eucharistia. Kanang number 3 mo dai na daghang kinangalibog pa na proclamation of the kingdom. Sa ato pa gipahayag, gipadayag, gitudlo, no, giproclaim ang gingharian sa Dios, no, na ikatulong nga misteryo. Unya matud palagi doon na ba'y katungod ang sa to papa paghimo ni ana, no? Of course sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 gitugutan, no, gitugutan sa atong talahorong sa atong Ginoong Hesukristo ang mga apostoles paghimo og mga pagtugot og pagdili, no? Sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18, kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit.
ug unsa inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. So muna, no? So muna nga doon ay katungod ang simbahan kay kuan man lagi ta, one holy Catholic and Apostolic Church. Natukod kita diha sa mga apostoles. Unya kanang mga laing relihiyon nga dili mukadawat ni ana, sagdira, pasagdahi tami kay ayo lang pud may hukmi kay doon na biya giingon sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 37, ayaw kamo paghukom aron dili kamo hukman. Ana no? So kaming mga Katoliko, ako pare mo Katoliko, pero wala ko'y kasilag sa mga laing relihiyon. Wala ko'y kasuko, pero ang ako ra nga muhangyo ra ko nga magtinahuray na lamang ta sa atong pagtuo. No, pareho sa matagituuhan. Kabahin raman sa Panginoon, pero lahi-lahi lang ang atong pagpadayag sa atong pagtuo ni Kristo. Pero pareho ra tagituuhan. So muna nga dili lang ta magdinautay, no, dili lamang ta mag kanang pasipalaay og sulti, no, dili lamang ta maghinukmanay kay doon na baya giingon sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 37, ayaw kamo paghukom aron dili kamo pagahukman. Hangyo ra na ha mga laing relihiyon, no, hangyo ra na nga mag-inigsoon na ra gyud ta, no. Unya kanang kabahin sa inyong sawayon ng amo ang mga pamaagi sa among pagpadayag sa among pagtuo, the way we express our faith, ayaw laman manghangyo ra gyud mi, no. Total dili man may mamugos kung ang among pagtulunan para ra man po sa Katoliko. So kung dili mo makadawat, tagdira, no. Ayaw laman mi og pasipalai og sulti, inyong wing bugal-bugalan, inyong wing gaug-gauhon kay alang ninyo sayo pang among gitudlo. Ayaw lamang, ha? Kay ang bugtong makahukom kung sayo ba o dili si Kristo. Ayaw ingon nga si ang Biblia mo imuhukom, dili. Kaya ang Biblia dili malagi na kompleto. Ngano man kay ang kuan gyud ang mahimong kompleto ang Biblia kung si Kristo gyud mo tudlo ug mapasabot kabahin siyang pulong kay siya man kay iya man ang pulong sa pa ang tinubdan sa pulong mao'y pinaka makapasabot kung unsay buot niyang ipasabot. Kanang ato ra po na siyang panabot ana, no, atong kaugalingon po ng hubad. Ang pinaka-adunay katungod sa paghubad ni ana mao Dios mismo ang tag-iya sa pulong nga mao si Kristo, no. Munang di mo na makaingon nga di siya kompleto kay kita ra man pod mao nag-interpret niya ang Biblia. Kung si Kristo gyud may mo niya kay dili man lagi ta unya ra na maklaro og tuwa na ta dito sa langit, pero atong una-unaon nga ang simbahan, ang mga apostoles gitagaan og katungod ni Kristo sa paghubad sa iyang pulong. Pero dili mo makadawat, ayaw ra po, dili ra po ta magpinugsanay, no, kinaingon man siya nga kung sa inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. In other words, gitagaan niya og authority, no. Kung para ninyo doon ay mga kasaypanan, si Kristo ra may baluan ang saon man na nga ang imong gisangunan tao ra man pod, no, sa ato pa aduna dili gid ta perfect. Mo angkon ra pud ta na nya di lang ta magsinawayay, ha. Manihangyo na ako sa mga laing relihiyon kilainan ko nga mura bitaw nahimo imbis dili ta kaaway, nahimo na lang hinuon tang kaaway tungod sa pulong ni Kristo. Ayaw ang pulong ni Kristo mo ay maghiusa kanato, dili mo ay magbulag-bulag kanato. Okay ba? Salamat kayo ha. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios no kay gahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.